Good morning mga guys, mga ka-over, mga pasi, mga karong buntaga mga guys, mga ka-over ni balik na pagkuog himo og videos kay tungod lagi nga na naman ko YouTube channel, wala na ko i-upload dugay na. Sorry og pasensya na mo mga followers nako nga karon ako ni balik kay tungod sa akong kapiki sa oras. Gani ako karon sa kanipaan. Una ko ipakita ninyo mga followers, mga guys, mga ka-over. Ako kining mukbangoning buwak. Buwak sa Hagonoy. Laki nga Hagonoy ang yang buwak akong mukbangon. Mao kini akong ipakita ninyo karon. Mani akong pilimerong video sa akong pagbalik sa akong pag-vlog karong maadlaw. Karon pa ko ni balik mga guys, mga ka-over kay tungod lagi kay apiki kaayo ko sa oras. Ay wala ako'y oras, wala ako pirmi sa akong focus sa pag-vlog. Nga niya ako karon, ako kining mukbangon buwak sa Hagonoy. Akong testingag kaon mga ka-over kining akong challenge karon nga tun-anig kaoning mga buwak. Ha? Mga buwak sa Hagonoy oh. Nga mga guys, over. Please subscribe my YouTube channel ang Binsang Manghasay Vlog. Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-subscribe, mag-share sa aking video ngayong araw nito. Ang inyong ubos na vlogger si Binsang Manghasay Vlog. Thank you.